Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. So, laginday, wa ka na ilak. Surprise! Uy, Kumusta na? ikaw ha? Wa yung ka musulti nga karon ka mo pa uli. Surprise good. Musulti na ay. Oo. Wa lang unay kiss. Kay physical distancing bay agihapon. Okay, pero muamin lang yun ko. Kaluyan ka sa Diyos. Lipayan na ko ron, uy, nak. Kanagkita na sa tagbalik. Siyempre, Abig yun na kung di na ta magkita pa. pagbuot sa Ginoo nga magkita pa ta. Gusto mo kong magakos ni mo, nak, uy. Labaw pa kuma. Baby, gaksyon talang yung gabi. Oy. Ang physical distancing. Bahala na ma. Giayon na ka ni Lord. Iyang gitugot nga magkita tapusap. Sa ato pa, sugot siyang gaksyon ti ka. Salamat. Salamat, Diyos ko. Gipagakos yung kanay magbalik sa akong anak. Salamat. Salamat kay mo yung gidungog ang akong pag-ampo. Og, ang among pag-ampo ma. Oh. Dagan kayang nag-ampo para nimo. Oo. Og ako na sila napasalamatan. Ang tanang numero nga imong gihatag nako, ako nang gipangtawagan. Oh, ila sa kong isultihan, anak. Tuod, ma, may kauban din ako ang usa sa mga tao nga nagampo para nimo. Ha? Tuwa sa silong, Si Kinsa? sinoy Piping. Ako ginaghimo ng mango float kuya. Lami kaayo na, gatilawi ka na. May kog mo sa kumukaon na naroon ay kay niya na lang ka nikaon ni pader. Ay sige lang gud kuya, oy. Sige na gud kaon na diha. Biyaan ta lang ka aron di ka mauwaw mo kaon ha. May kay buot na ako nda. Sila kita na may buot na ko. Sukad ganina pagkanaog na ko sa sakinan hangtod nga karos pagsuod. Perti ko niya ating man ako. Dahil sa una nga simple lang. Ayay. Waka makras na ako tumbayhan na. Pagkakidot. Sayang kasi mo sikrito. Sayang kasi mo sikrito. Murag pamilyar ko ronda. Murag muna nga akong nadawat nga text nga wako kahibaw kinsay nagpada. Maog yun na. Di ka may tabong masayop ko. Maog yun na ang nadawat kong text. Kung mau siya ang ni-text na ko. Hoy! Kuya? Ako ang bisitsita. Oh, marika. Come here. Ngano man kuya. Ngano man unta. Ni-text ka na ko sa. Oh, nikalit laglubad mong naong. Ay, grabe ka kuya. Ingon ani mo gid akong naong kuya god maglubad-lubad mo gid ne. Angkon na lang, good. Angkon lang, ikaw tong mi-text na ko, no? Ay, wisa mga text ba? Ano mo text bisag ko nimo nga di mo ta close. Was ko yung number nimo. Katoy mong gikanta. Katoy mong gikanta karon, mao toy imong gi-text na ko. Ay, ambot ni mo kuya ay. Baka ang kapasangil kuya ay. Sa may akong sikreto nga imong nasayran, be. O, lagi. Tuwa sa syudad si Kuya Piping. Kuyog ni Father James. O niya? Oh. Nga naman ka. Mura man og big deal kaayo ni mo nga gikuyog ni Father si Kuya Piping. Oo? Nasuya ka sa. Nasuya ka nga di ikigipakuyog ni Father. Wow, uy! Sus! Sige, oy. Diha na ka.
Wa mang gunasuya, guys. Na-excited lang ko kay magkita na sad sila si Kuya Piping ug ang mama ni Father. Maurag yun na, guys. Maurag yun na. Wa ba gyud may hipaw si Lida bahin na na? Ha? Murag na hipaw naman to siya, di ba? Nalimot lang? Or tiguwang na? Just asking, guys. Tubagalan ko, Miss Cordapia. Salay? Dili kurdapya akong pangan, kuya ay. Abis ako sa pay imong pangan. Tubagalan ko. Ikaw na ni text na ko, no? Eh, dili laging tao na kumitext ni mo. Ha? Nagdili ka niya ako. Piping, Ay, salamat, Father. Salamat intawon nga niabot ka na. ha? Sige lagi tao naghandom sa ate ni mo. Ako sa binday. Nagsigisag kong handom niya. Ay, mauna kuya ha? Inday akong pangalan. Inday. Dili kurdapya. Oh, Kaya nga naman di ay, ha? Iya, magugunggingan lang kurdapya, Father ay. Kumidyahan ka lang ni Piping. Kumidyante ba ani? Ah. Uy, mango float. Ah, hay, kadiyot, Father ha? Kitagaan sa tikag imo ha? Kadiyot lang, kadiyot lang. kumusta na si mama ni mo, Pader? Kaloy sa Ginoo, okay na noy. Manaog na turon. Doon na lagi tiwas. Diyos ko, magkita na sa kami ni Felipe. Ikaw na'y bahala. Di masad mahimo nga di ko maatubang niya. Og mauna sa tingali kining higayon nga ako siyang mapangutana bahin sa gisulti siyang asawa sa telepono. Mao nga bisag di gid unta ko ganahang moatubang niya. Moatubang na lang jud ko. Kalami ini. Oh. Nagtimi-timi lagi ka noy. Usa man di ka ganahan og mango float? Ganahan man, Pader. Kalamira niya. Sigurado ka? Kamay po kayo nag-iba ng imo? Gikulbaan mo ko, Pader. Uy, nga naman. Kwan, gisgutan lang tingali kong milagring, Pader. Mabito tingali, no? May unta to kung nagkakuyog pa siya nato. Pero limitado pa magud gihapon ang pasakyon sa mga sakyanan. Odds lang ako, Inday. Okay, ate. Oh, Felipe, kumusta? Ikaw, kumusta na? Nia, buhi. Noy, pasensyahin lang yun si mama, ha? Inaani yun siya. O nalipay lang ko nga nainani siya ron kay nagpasabot nga okay na yun siya. Pasensya lang nga, ikay na sampulan. Way problema, Pader, eh. Anad na ko, anak. Oh, Oo, no. Kung anak mo sila sinang milagring. Labaw pa. Magpasalamat tayo ka personal na Piping. Grabe ang suporta nila ng milagring nako. angay lang. Ha? Ikaw gud ang ilang kura. Grabe na silang magtiayon, ay. Nahuman ako pasalamat kanimo sa telepono. Pero magpasalamat ko pag-usap. Nimo ug sa imong asawa. Way sa pa yan, eh. Excuse me, nanawag na ko. Oy, si Archbishop. Hello? Nihugo ka. Aw, syempre, kay gikan mag nasakit.
Salamat sa Ginoo kay okay na ka. Unsa tong gisulti sa imong asawa nako? Ah. Unsa tong yang gipasabot ka na hibaw na siya bahin nato? Oo, naibaw na siya. Unya, Okay raman niya. Kay past is past naman. huh, Iyagyo ganing giampo atong pagka-virus nimo. Dili char ha. Tinud-an na gito. maobitaw nga nagpasalamat ko ninyo. Wa kay angay ikabalakas kong asawa. Wa ka ha. Basig iyan akong gipanabi ha. Basig wa na ko'y naong ikatubang sa mga tao dito kung muadto ko pag-usap. Ha? Wa oy. Wa kay panabi ni Milagring. Kaha. Sa dagway atong imong asawa. Naniguro lang ko. Dili ni para nako. Kung dili, para kang Father James. Okay. Tuod. Ngano ni kuyog ka magyog ko niya? Gipakuyog man ko niya. Gipakuyog ka. Kanyangyo magkang mukuyog. Wow, uy. Bisag mangutan na pa kaniyaw. Dagway biya ni mo. Ano naman sa rin akong dagway? Da, di na lang kumusulti. Kay makasahat na sa unya ko. Oo, ngisi man ka. Malingaw mo kung nimo, good. Ngano ko taong malingaw ka na ako? Gilingaw tabagod ka? Nisugod na sa ganigbo ka lang akong dugo pagtanaw ni mo? Ay, pag ihunaan na, uy, mabughat gani ka na. Huh, di lang yun na ako tuyoon. Baka kita gani ko sa imong dagway, musurok yun ang akong dugo. Dakuhas kong katawa, uy. O nga nung di katawag ka man kuno, ha? Ay, katawanan manggod ka. Murabag, wa pagyog ka makamove on. Unsa? Huh, kahilas na di mo. Huh, Kung ato ko sa Archbishop Palace, ma, sige. Maglakaw na mo? time pa. Okay ra mong duha? Ah,